Mayang adlaw nga Sabado, mga higala. Anian nasab ko aron maghatod kaninyo sa mga maayong balita dinhi lang sa Central Visayas. Ang Pag-ibig Fund milusad og raffle promo alang sa mga delivery riders. Anaa sa 900 ka mga riders sa Transport Network Vehicle Service ug app-based courier companies ang nagtapok sa Robinsons Galleria, Cebu City niadtong Hunyo City atol sa gipahigayon nga Visayas launching sa Ascenso Rider Raffle Promo nga gipasiugda sa Pag-ibig Fund. Kini nga raffle promo magtanyag og mga lain-laing premyo alang sa mga partisipanting delivery riders nga miyembro sa Pag-ibig Fund. Dinhi aduna sila'y tsansa nga makadaog og mga motorcycle, smartphones, fuel vouchers, cash prizes o guban pa atol sa ipahigayon nga mga raffle draws. Ang maong raffle promo gimugna usab sa Pag-ibig isip paagi sa pagdasig sa mga delivery riders nga magpamiyembro sa Pag-ibig Fund. Kini usab nagtumong sa pagtunol ngadto kanila sa mga serbisyo o benepisyo nga pwede nilang maangkon isip Pag-ibig member. Sa gipahigayon nga Visayas launching, pipila sa mga riders ang nakadaog usab sa mga nahisgutang papremyo atol sa gihimo nga preliminary draws nga gipanguluhan ni Pag-ibig Fund CEO Marilyn Acosta, inubanan sa ubang mga opisyales sa Pag-ibig ug sa ilang partner government agencies DOLE ug DSHUD. Kung diin gidasig ni Acosta ang mga TNVS riders nga hatagan og bili ang importansya nga mahimong Pag-ibig member. Thankful ko sa opportunity nga gihatag sa Pag-ibig para sa mga riders, especially sa mga pares na ko nga part-timer. Ug alang sa dugang impormasyon kabahin sa Ascenso Rider Raffle Promo, mahimong mobisita sa website o Facebook page sa Pag-ibig Fund. Mga DOST scholars sa Negros Oriental midonate og dugo sa Philippine Red Cross. Mikabat sa 27 ka blood bags ang nakolekta sa Philippine Red Cross sa gipahigayong bloodletting sa Dumaguete City na giorganisa sa mga DOST scholars sa Negros Oriental. Niabot sa 30 ka mga tinunan ang nagdonate og dugo sa maong kalihukan na nahitabo sa Foundation University. Gipanguluhan sa DOST Scholars Association in Negros Oriental, Negros Oriental State University ug Silliman University ang maong bloodletting activity na gitawag na Young Blood Initiative. Tumong og tuyo niini na mapasabot sa mga kabatan-unan ang importansya sa pag-donate og dugo ug maengganyo sila na moapil sa uban pang blood donation drives. Lain sab katuyuan niini ang pag-develop sa leadership potential sa mga DOST scholar ug mapakita ang ilang paghigugma sa ilang komunidad. Matod ni Jeremy Belen sa PRC Negros Oriental Chapter, dakong kaayuhan ang gihimo sa mga DOST scholar dinhi aron mapadaghan ang supply sa dugo sa probinsya. Gikan dinhi sa Dumaguete City kini si Roy Lomotan sa PIA Negor alang sa MBCV. Pagpalig-on sa mental health sa mga magtutungha sa Assisi High School sa Siquijor, gitagaan og pagtagad. Gigahinan og panahon sa Provincial Government of Siquijor, pinaagi sa maantigong psychometrician nga si board member Brian Dia Di Tumarong in coordination with the Isla del Fuego eventologist ang pag-edukar ug pagpalig-on sa mental health sa mga senior high school nga estudyante sa Assisi High School of Siquijor Incorporated. Kauban ang Integrated Provincial Health Office kan IPHO Siquijor, Department of Education Division of Siquijor, Philippine Information Agency o Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang paghatag kasayuran og bilis sa ligdong panghuna-huna. Usa ka lakang aron sa paglikay kanila sa mga daotang pangagpas ug imahinasyon nga posibleng mugupok ug mupakya sa ilang lamdag nga kaugmaon. Aktibo ug maaninag sa barog sa mga estudyante ang kahait sa ilang salabutan ug ang pagkamasayuron sa ilang responsibilidad dili lang sa ilang kaugalingon kundi sa mga tawo sa palibot nila lakip na sa social media. Suportado ug mapasalamaton usab ang tunghaan ng gipanguluhan ni Ma'am Glendy Ponce Paquera sa oportunidad nga gipadangat diha kanila. Take good care of your mental health and always remember that mental health is just as important as your physical health. And if inyong gitatay na importante ang inyong mental health,
itratasan na inyo ang tibuok kinabuhi ninyong kaugalingon is valuable and lovable. Dapat dili mo magdepende sa social media standards and the standards of the community. And ako ni Irma sa inyo, try the social media detox. And hopefully, hinay-hinay ninyong maundang ang sana all. Ha? Para maka-move forward mo in achieving your dreams in life. Alang sa maayong balita sa Secure, ako si Kiden Mark L. Maata. Og di usab magpawahi ang Bohol alang sa ilang maayong balita. Sa mga katsila, kini ang Salde Visayas. Sa mga taga-Bohol nga tumindok, nailhan kini nga asin tibuok. Labing importante nga manggad sa mga taga-baybay ang asin tibuok perming bayluan og humay. Ug kung ang asin nga imong ma-imagine, kanang galinsok nga gagmay, lisod imagino ang asin nga ang kadakon usa ka kun. Ug kung ang asin karon gikan sa dagat nga pahubason, ang asin tibuok gikan sa dagat nga gipasurup sa bunot. Ang gihumol nga bunot paugahon unya tadtaron ug sa pagbahan dauban hangtod abo ang dangatan ug ano na nga bumapunit sa tubig sigihang bisbis. Ang gasang sa sagsag ibutang tubigan aron ang gasang matunaw ngadto sa paso nga sauranan. Ang tinunaw nga gasang sa mga kon nga gihanay ibutang pabukawan na usab ug bantayan aron inigkibra sa tinunaw tibhungan ang gipabukaw. Inigahi sa asin sa kun pabugnawon unya bukon aron nga asin tibuot imo na nga maangkon. Sa mga kusinang bulaanon kaniadto dili gyud mazero ang lami sa lugaw kun ang asin tibuok mo isawsaw. Karon masayo na ang paghimog asin nga gipugday. Ug sa balaod sa asin nga kinahanglang iodized, ang kabilin sa asin nga tibuok nabiyaan na gyud in taon sa suok. Salamat sa kahugpungan sa mga sinay sa Albor o sa National Museum Bohol kay ang kapanulundan sa asin tibuok imo na nga masabtan ug makitaan. Bisitaha ang National Museum Bohol at bang sa Cathedral sa Karaang Kapitol. Alang sa maayong balita sa Central Visayas gikan sa National Museum Bohol, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Og mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo o mag-uban na punta sunod simana.